Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na peki tonda yan sa ilipanti ang to agyan na Kaaba na dabuyog su Allah dayog su Allah agiton mamusok kaya teman-teman ang to katero Abdul Muttalib o kaya suman-suman na uno Abraha tigyan na dangara kong niya dia kan tundaan dia kan gaunan na nga na Kaaba dia na ni agamang ka na yang ninga na so duga to sa unta siya limbuto mga pagtawa kan na ini buhay kan rak weda tiyan na yada nga rak jarga na ini Peter Abdul Muttalib na tiyan na inna lil baiti rabban yahmihi mata na tiyan na gya Kaaba na adna kiraksa kiraksa na so Allah isiyop kira datang ke dunia kang atau saya manduci ku Allah na pekilai Allah benar yang atwa mia kadak-kadak lasun daru Abrahatul Ashraf datang ke dunia na keuwidan yang saya mana ngana na Kaaba ya Kaaba yang namai tema beli betena itu apa na si Makkah kira mine haji kami agumraka nagiana ni tudo niya Ayam ya suyan mga bangsa minabyuto ng giranwala sa mga ito paano kakmuto nga bulbul. Aman isa na maawit sa ator at talo timan. Dua timang o dua inian agusa timan si kotokaya. Na ini dadariran si sang otamiya kadak-kadak lasundaru Abraha na umani masugaton na kemuka-mua maka mataya lomiusun na pa siya na makalemak tamang utulan. So Abraham namanya kapalak. Na yung makaumana piyang ada sa tangila, piyang ada sa lima, na asaram yung kapanunutulan na miyatay. Yan ang mga bangsa miya maurip no lagi ang namakan ana sumisiyap sa. So Allah Arabul Alamin. Nabadong pelugat sa mga tao di isan plano sa marata. Ka subusu Allah itu tandingan sa. Kukabaya wala maparulio makontra na maparuliran so kabayaran na upman o kabaya wala alangan siran wala si ko kabayaran na pagalangan siran wala nasadin sa isang kediyat sa marata piyagibo ka pakapikir yan sa marata na piya magitaan wala sa siksa niya wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min adabin alim mana niya na may kosisika sa maka na piyagibo ka pikiran nga sa kata penggalbo ka sa dusa na pagkita aman raka wala sa siksa. Anay dapat ka may kaingat binasa. Bata bila ba may ka kontra o di na redu ay kenapa Muslim na ayam binasa sisa kaba kapag kita aman wala sa kasakit. Na may pang wakiro zaman na miya aloy kagawa na nung sa bagisi ko mga Muslim kana pa kauma si sa Afrika may tamama may to iai nakuman yan si sanga nakaba mga wata dato dira bulang-bulang nakaba kakelut nira so kaya manan sa nga na ataga kaaba naya pa kauma nagyang to kung sa Afrika may tamada to nakapagsiyan ang to telo ka to mga di ibubuno naskanya ni merumpi si nga na nakaaba nakakabinasan niya naman ito ka magadsubang karina ito kita po kadyo mga palao nakulog na langit na mangit na dunia nagito mga bangsa miya mga urip no lang at kaya pa kaumaw Abrahatul Ashraf adna tutundaan niya na sapul agudu ay lipan apos katundaan niya sa Kaaba ang gaba niya na Kaaba ay tugalin niya si sa Yaman nagito kinibuhat ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na bituan mam so kanin batanon sa amul fi kaya sa kumiyaw na mabang sa amin na daadit ak nabasa ka tanua ayat surat ka na surago na kinibuatan wataka pamana inimbuata 2000 na surat ka 2000 inimbuata December 5 2001 nagiti surat ka asi kumiyaw na ay surat nagyang to kaya pantaga na miyang gulaw la na nagyutip surat kinibot ang wata
Oreno tumabang sa amin, so kinimbuta noon, na mialoy tanong kaga iyay kaugat pa na miyatay din, so abi diyan. Na inimbuta sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na daama yan. Gyan ni katiru Allah si sa Quran na alam niya jidka yatiman fa'awa. Wata kailo na tiagikur ka wallahu dina inalag ang wallah tiya kaapas ka wallah. Gyan sa mga wata ilo ripon wallah sabab sa su Allah na iya kuminwa ko amayan na sumamuso Allah na siya pa niya na wata ilo. Ngayon subo yan so kasiyap pa ko wata ilo na balasan yan subsiyap sa wata ilo na siksaan yan sa marangit sa wata ilo. Nagyan na wata ilo nagyan ni kalilidap ka saksis. Nagyan ni kalilidap ka dato, nagyan ni kalilidap ka bantuga, nagyan ni kalilidap mapasang igira. Yang na wata ilo. Madakla ya kapipikiran yan no na miyate siya mayan miyate siya na yan na baon marata. Di ka ayaw mapia igira may pia ka. Kebaluyap ke-challenge siya ng ito kadalok siya para makaapas, para makasaksis. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatay so ama yan askan yan na matagi kauban. So man so kinimbuta anon na estilo mga Arab. Mga tuwa pagkasusun ipsukay sa babayag pagkasusun. Ay madagla hikmayran. Pada pagaluintan wa hikmaw na yang wata na pakablang subang sani. Yang na wata na sa kasusuan niya na pumbaluy na yan. Na sa mga wata ang wata kaya susuan niya na pumbaluy mga pagaluin. Na ikadua na yang wata mga babaya lulubas sa wata ang mapakasusuran na sukayan siranon na mga babae ito si sa kapuruan. Na kaya susuano Nabi sallallahu alaihi wasallam abai na mapi a pamilya. Mala a pamilya gitu sa pamilya Asad. Na so Halimatu Sa'diyah kaya susuano Rasul sallallahu alaihi wasallam mapiya kang barakat wallah. Si ko Halima so kaya pa kasusuruno Nabi. Kami tigong piyaso ingadiran, nagusto mga pamumula nira, nagusto mga kabingiran. Allahu Akbar. Na isa hikmaro mga Arab sa mga Quraysh na para makalaswat tairan si isa kapuruan na mabagri lawas. Niyan dapat mabang sa amin kagiyangan na miyawiyag sa pala na giyang tawata na madakla experience yan. Madakla katawan yan na mapilawas. Kagiyang madakla galbak yan. Nagyangan na miyawiyag sa city, ibo katawan niya kapag eskwela, ibo katawan niya nakalangag sa TV, ibo katawan niya nakasilpon. Ada kata niya na di makatao kumapat sa bulo, di makatao kumapat sa talia karabaw, talia kuda. Na nada experience yan. Nagyan ang mga bangsa miya, mga urip na Allah, isa hikmaw. Isa hikmaw ng mga Arab. Ikadua hikmay ranon, kalabatan lang ang pagaluyan, nagyan ito parang baloy subasayran na dead na samburian. Makaswasiran sa basa Araba, fushada samburian. Nagyan na kapagintaw sa city na barang-barang apa sa kesuakasan. So mga Arab, so pagingat sa Makkah na madakla pa ka umaruak na barutaw na pumakaswa sa sumawata sa basa akna bapad ko ba sa Quraysh. Namisa ba proon apsugo ni rahmawatera nga para mauna kira subasa ada kada misembur. Agyanan mga bangsa miya maurip no Allah benar dengar Rasul na wata ilo nakia lonsa napan kami akalapan sa kalaban yan manos. Allahu Akbar. Nasuki ada dua ragu niyan. Na ini kasuyo Halimatus Sa'diyah si iku ina yan Amina. Nasuki ni kasuyo niyan no. Na kabayap man wa Amina ami kasuip man. Dini yang pasti makwa. Kasi din pasti ko Halima kakagiya oras uto ana makasamble sakit. Ilay naman ito. Api sumasa Rasul sallallahu alaihi wasallam may ito pernah na makasamble sakit. Na di ka baya o amina o ba ka alati o di na kaugali ni sa mga sakit. Kami sabab sa mga bangsa miya mga urip no Allah na taman sa miya ulaula ang tua di indadala ka sa Rasul sallallahu alaihi wasallam mapadiya sa mga pagarin sa kasuswa na may layo mga kakanian.
Angay adwa ka to, mamaadi turo etigira nakatan sa Muhammad. Napiya kay gairan na inupakiran na kiyan niya. Namiya kapag arabaya malalagwi sa wala yang ato adwa katawata, adiran tirong halimati na inna Muhammadan kad kutil. Biyuno sa Muhammad. Naguma ka palalagwi sa halima, gusto karoman niya na uman, isa na mihalak. Aba miya pati benar biyuno sa Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Kakagya, sambi din nakalakay, gira ay miya digrasya na sumatagar kay sa sarili. Malakad ni kal, kay gira miya digrasya, gumala kay gagawa, gumala kay rata ginoy, gira miya digrasya suata ka. O gay na mas malay, gira sumatagar kay sa sarili, kaya miya digrasya. Doon na mau may rasul na, di sugaya da masusaya. Nakirangitan nira na ito, do ka to, taaro minipod. May kuha na biyuno sa arin, neno ka tayo da sakit. Na mapangipuirap, kagagsira, ito na emiya so ka, ito na emagadam ka. At yan na benar na namiya ka umarak na do ka to, mama. Adi ang ilala, mga puputi ang mama, mga puputi editar. Adi rin tiro nakatan sa Muhammad. Na ino pa kira natin yan, akan na kinuira no na maitong. Napitiro ira na inna hada huwa hawdo syaitan. Yan na nibagay no syaitan si sangay wata. Na ini po iramu na lagi duda apaliun. Gitu so kaya pakiuna biwallahu puso Rasul sallallahu alaihi wasallam min balu yalinang ada sanin-saning yan emana ni na puso an nabiya muri puriya nabiya puso ada pagunaan na inadnu Allah rabbul alamin. Nah, giran mga bangsa mi so kaya gidao no Halimatus Saadiyah abobad madigrasya na kasenditan niya mingipot iya ko amin. So kaya pa kandudu Rasul sallallahu alaihi wasallam si ko amina na dapman mati na miya teso amina. Now na miya tagi korpman Abdul Muttalib. Na so Abdul Muttalib man na dapan mati na miya tay taman sa miya tagi koro Abu Talib. Kukiya pati Abdul Muttalib. Asa Abu Talib na bapa yan. Ro miya kaswak huyagan sa Rasul. Lagi kata niya na sa Abu Talib na madakliwata. Kaya babaya-baya ano Abu Talib sa Rasul katumuon niya na di sumangote na pure. Di niya nindadalakaw. Taman sa miya kaysa na nisaga diya si sangot para simba Christian. So kaya pa kauman niya noon na miyam sa Abu Talib. Kapsagad sira si sangot kakad na no para simba Christian. Na di niya siram tekor na miya sala-sala ko to miri para do sa makanira na piya ka out yan sira. Natiga na inukay ni. Natiga na padiwa ko be anak. Ninilay niyan suwata na di niya na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na di niya pirata sa ini pang tiga na anta ay ama ini. Natiga na sakan, tigo Abu Talib sakan. At tiga na imposible bang wata. Kenapa nga wata? Di na inong ka atok. Di na terong warkabo abay. Na piya ki ilay niya nun, inilay niya so pagalta na wagaw Rasul, tiga na Yesu Muhammad, ami aloy ko Injil, ami aloy ko Taurat, anabi yamuri puriya sugunu Allah. Nakataya ami susulat sa kaya balawaga pagalta na balawaga niya so khatamun nubuwah. Na imposible ubas kaya yan. Kaya may aloy saya na so yan na putay ada penbawatan. Na so na yan na putay. Na iman to na anta ka na tina bapa ako niya. Tina ba na? Yesu Muhammad. Nadad na sumiyagad siya nga edar pa ami. Miyunto siya nga na taga kayo. Amit tigura bungan inong tabunas kanya na kinati. Na itigan na musawirakan raka na di ka pakaunota sa siyang. Tama puno-punuan na ng mga Yahudi. Naupunirang kay ispat, yagyan na sa Muhammad, nabiyo no ira. Buno niya. Hindi lang ka baya o ba ibota, sumuri-puri, nabisi ko, kinabayaran trib, kinabayaran bangsa. Balingan ka niman. Namingi balingo Abu Talib. Yan ang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay patot na kilalaan tanong atas kanian, ay patot na kababayan tanong ay patot na tomon tanong adigiginoon tanong na sukiniguri so kaya pagintaw niya na ay patot na milalahar tanong kataon tanong bakalo-kalo mga bangsa may mga uri po Allah na balasan tanong Allah Rabbul Alamin
agi madakla ya paawing yan na katawan niya sa mga artista, katawan niya sa mga rido ay wala mga dato na so nabi niya na siyo wala na di niyang kilala, di niyang katawan na mosertan ako mga kangudaan batian niya sa Siraw Rasul na apian niyo di langon mabatiya so perikirika ba niya na asara nakatawa niyo may kusisa nga tuwa kaya pagintaw niyan na nakiyaso ko dan nung tuwa may pagandisan ka sa Ginoong kakilala nga sunapin subatan tanong po insyaAllah bala-bala sa tanong Allah sa madaklama piya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.